Mga Salmo 79. O Dios, gisulong sa kanasuran nga wala magtuo kanimo ang yuta sa imong katawhan. Gipanamastamasa nila ang balaan mong templo ug giguba nila ang Jerusalem. Gibiyaan nila ang mga patayng lawas sa imong katawhan aron kanon sa mga langgam ug ang mga lawas sa imong sulugoon aron kanon sa maihalas nga mananap. Gipabanaw nila ang dugo sa imong katawhan sama sa tubig sa tibuok Jerusalem ug wala nay nahabilin aron paglubong sa mga patay. Ang kasikbit nga kanasuran nagbaybiay kanamo, gikataw-an kami nila og giubit. O Ginoo, kanus-a matapos ang imong kasuko kanamo, hangtod ba sa kahangturan? Magpadayon ba pagsilaog ang imong kasuko sama sa kalayo? Kasuk-i ang kanasuran nga wala makaila kanimo, ang mga tawo nga wala magsimba kanimo. Gipatay nila ang kaliwatan ni Jacob nga imong katawhan o gilaglag ang imong nasod. Ayaw kami siluti tungod sa mga sala sa among katigulangan. Kaluy-e hinuon kami karon kay nawad-an kami sa tanang paglaom. Tabangi kami o Dios nga among manluluwas alang sa kahimayaan sa imong ngalan. Luwasa kami o pasaylua ang among mga sala aron daygon ka sa mga tawo. Nganong pangutan-on man kami sa mga kanasuran, hain naman ang inyong Dios? Pakit-a kami nga silutan mo ang kanasuran tungod sa pagpabanaw nila sa dugo sa imong mga sulugoon. Pamatia ang mga agulo sa mga binilanggo ug pinaagi sa imong gahom, luwasa sila nga gisilutan na nga patyon. Ginoo, balusi ang kanasuran sa makapito kapilo tungod sa mga pagbugal-bugal nila kanimo. Unya kami nga imong katawhan, ang mga karnero sa imong panon, magpasalamat kanimo hangtod sa kahangturan ug daygon kanamo ug sa umaabot nga kaliwatan.